Hi guys, good morning. So for today's video guys is maghimo kog tutorial about sa unsaon pagbutang og thumbnail sa mga videos ninyo sa inyong Facebook page. So before that guys is nako niabot karon nga parcel sa ato sa ni unboxing. Tara. So gikan ko nang laba guys. So pamamahuman kay nimbarog lagi ko kay na niabot parcel. So ato sa ning unbox before ta mo proceed sa atong himuong tutorial karon about sa katalagi pag usaon pagbutang og thumbnail sa mga videos. So let's go guys. So order na ko ni sa Lazada dai guys. Las BBL gihila ka. Ba. Wait sabi ka to sa ning unbox ba. Ano ba guys? Ang mga ito mata. So hey guys, di pala ko ni sa Inbox user. Kasi hindi lang para guys. Wala, dapat ko palit mga panak kanina. Pwede ano? Kaya naman. So ako pala guys, sa bibili sa cleaner. Kaya kasi ko si Bibili Niven. Bibili na ko. Next is ani. Kasi time and then sa pinus. Oh. Kaning kon kami sa kanya sa yan. Oh. Kanang ako ko ipait ko na nadulo kanyo. Kaning first dai pero di sa ko si Bibili Niven. Sobrang buko yung labos. So ano nito na ako napalit guys. Sa perfected yun ang products sa Tiny Buds. So dili ra kanya ang napalit. So napay na mas nauna ani. So mo to guys, mopsi na to sa tong mga kuan. Sa tong tutorial karon about sa pagbutang sa thumbnail. So before that guys is kanang don't forget to like, share, subscribe to my YouTube channel May Spy. So yun. Proceed na ta, bye. So first na tong atuan guys is matuta sa Chrome and then i-search na to ang www.facebook.com. Ana. Okay, ato ta magbutang og thumbnail kay sa Facebook jud nga apps is dili ta pwede makabutang didto kay dili makita. So nig-open nimo na guys is na makita mo ang mga ubang videos nga na mga thumbnail. And then makita nimo ang duha ka tuldok na naa sa ibabaw guys. Sa wait sa kay mo nag-loading. Waton sa nato ang signal guys. So makita nimo ang duha ka tuldok sa babaw and then need you na i-stop site guys para makita nimo ang button sa kung asa ta mag-change yung thumbnail. And then naka-stop site man na and then balik ta then ning humana guys is kanang kinahanglan nga naa jud ka sa imong Facebook page. And then maadto ka sa imong profile and then makita nimo guys nga so makita nimo sa ubos guys nga so wait sa kay moadto sa ta sa atong videos. So pagkapindot diha sa videos guys, so ini gawasan na is makita jud nato nga wala pa jud mga thumbnail akong mga videos sa Facebook page. So karon ato nang butangan og thumbnail. So sunda lang akong sunda lang ang step guys kung saan pagpuli. So kana is mo na akong butangan og thumbnail karon. So ako na i-zoom guys, so makita sa ibabaw ana ang kanang duha ka tuldok. Then pindutan na. And then inigdugwa na guys is naay nakabutang nga edit video. Na pindutan na and then watuwat lang guys kay mag-loading ang atong signal karon. And then inaya jud ning signal ay. Wait sa guys. And then makita nimo na guys sa ibabaw sa video nga naay video option. So imo na lang pinduton. And then pag human ana naay nakabutang sa kilid guys nga change thumbnail. So mora na guys, imo na lang pinduton siya and then upload image. So kailangan guys nga naa na kay
nakaandam nga thumbnail daan kay ako nakaandam na kog thumbnail. So igo ra ko magbutang kay nakagawa naman kog thumbnail. So kana namili ako lang gipangita akong thumbnail ibutang na guys kay ready naman. So kana wait lang. And then yung nigpili mo guys is tuplokon nimo ang dance sa ibabaw. And then sunod na nakabutang nga save sa ubos, so imo na lang pinduton guys para ma-save na ang thumbnail sa imong videos. So waiting lang guys kay medyo loading. So maghuwat ra ka nagpila ka minutes guys para ma-save na imong thumbnail sa imong videos sa Facebook. So wait lang kayo guys. Hinayad yun yung signal ay wait sa jud guys. Hoy signal pagdali. Bilisan mo naman, may naghihintay sa iyo, jabag kayo. Karon guys na save naman, so makita na nimo ana nga naanay thumbnail imong videos. So pagkahuman na guys is i-save, I think i-save pa dyan na nimo siya kay para makita dyan sa tanan nga na kay thumbnail sa imong mga videos. So waiting na po tani guys nga ma-saving na humana guys. And then ato nang i-refresh siya kay para makita na dyan nato nga na nasucceed na dyan natong pagbutang og thumbnail sa atong videos. Refresh lang guys. Guys. Nabulo naman tani nansa naman tani ay. And then mato kasi mo profile kay atong tan-awon kung nana ba joy thumbnail ang atong videos. So mato ta sa atong profile. Naya dyan signal ay. Wait. So kahinay man sa Chrome guys. So ato na lang ta mo tan-aw sa Facebook app. So ato na lang nato lang tawon kung nana ba joy thumbnail ang atong videos. So atong pinduton ang videos nga button and then tanaw na to kung nana ba joy thumbnail. So swerte pong hinayang signal lang dapita. Ay signal baka naman. Ako. So nara guys. So makita na to sa first akong video guys is na siya thumbnail. So kana. So ingana ra kasi magutang og thumbnail sa Facebook guys. So before i-end ako ng video guys, so don't forget to follow my Facebook page and thank you. God bless. Bye bye.